Gimi ako na po sa Aliana ni Brian. Lagi kilig. Agan si Brian. Mo nag-crush ni Aliana. Sa artista, si Tom Rodriguez. Lagi naman ko. Ang kiliga. Nilaw, oy, nga gisubaka ng buwad patot. Arang lami kazo. Hi guys! Magandang hapon itong tanan. Ako na po ni si Terreverse. Aliana dia. Hi. Hi. Mangutan ming Aliana. Among sidag po ni hapon. Manguha mi og ganas. Tatire. Dai kuan. Mustasa nga nagpabili nga ara katambok. Da guys na. Mustasa nga naginusara. Mo ni salin sa Bagjo. Kaya man ni dis na gidarin ng gilumbay. Sa gaban kay panglipad mang udit. Mo ni nasalin ali gutingan dayo katang kapilan day. Mustasa gamay. Tawag isa sa tay sa tatire. Okay pun tawag day kawa koy load. Kamot. Yeah. Ang niguntingan. Ata nang idugang sa atong utang butang sa basket day. Butang tatire. Ara ka mga tagang badi-badi na hawir na. Alugbati na po dili. Di mga alugbati, maadyo na naman eh. Mukha kang alugbati di. Mukaon. Cha. Sago-sago ning among utan ron. May alugbati, ganas, mustasa. Anong giningaw magpasang mama tatire. Ay ma. Ito ato daghan og udlot ha. Imong daghanon ko pudlot Kay tatire. lami man ning alugbati kay kuha man ni tamis. Kanang mamunga ng alugbati tatire. Mamunga na isang bunga. Kani day violet, maman isang bunga. Pero makaon na idang bunga tatire. Hmm? Makaon na bunga alugbati tatire. Di ni makawan ni makahilo dray, makahilo ni. Di pa ni udlot. Mutan magsiran pa ni hapon. Kay mato man ni kahigop og sabaw. Buta na kato kang badi-badi. Aras ganas day, ganas na pod mi. Garami kay dedeghang ganas. Lamera gas dara kay pohog kulur. Ito kung naghang body-body. Ika po yung nakaday? Ika po yung nakad? Nagtao na sa Brian tatire. Si? Tao na sa Brian tatire. Tao. Gimingaw kang Mama Jizin. Ug ni Mama Ruby pod. Unsa imong kaistorya ingna? Mingaw ko ni mo Mama Didin balik na dari ugma. Kamo pod Mama Ruby. Mama Didin balik na mo kay mingaw na ko ninyo. Karong kuno. Mama Jizin og Mama Robe. Balik kuno mo dares Bohol. Kay gimingaw si Aliana. Unsa ka sabay mong mingawan lain? Si Kuan, si Brian. Brian? Gimingaw ko na po sa Aliana ni Brian. Lagi kilig. Agan si Brian. Anong kiliga ka do? Agan si Brian. Mo nag-crush ni Aliana. Tom Rodriguez. Lagi naman ko. Anong kiliga? Lingkod. Anong kiliga ka do Aliana? Grabe siyang angat na ng Aliana dyan. Grabe siyang ng kiliga dyan. Ansa kay wala may kakitag TV. Wala may kakitag TV kay way kurente lagi. Unsa tong nang salidaha day? Tung the word between us ba? The world between us. Salida sa kuan a GME. Mo na kamingawan Aliana dyan si Brian. Alak ka day. Grabe naman imong kiliga. Jaghang dadas Brian og maday. Ha? Ang dadas bay. Unsa man ka? Wala, malipay. Malipay ka? Alaga dyan. Ang lipatan ni Za. Ultimaan ko, Lord. Sunodan eh, kamong gana pod. Tatire. Niya nga, kang barayan day. Nanay Helen.
Nas amo nga risk kaya na Eileen. Gamay pa magamang kuha nga utanon. Kaya sa Aliana gikilig-kilig rin ang Brian. Ano na nga makang Brian? Guwapo lagi. Ha? Guwapo. Gwapo? So? Isa pala eh. Ano? Niyangay sa Aliana ng Brian. Hello! Nagkras-kras na di ay ka. Kung alam ko sa Aliana, 12 na isang edad. Kras-kras naman silang ingana, kaya hapit na badaga. Buat, bangbog. Nangay din si Sang Brian. Gimingaw na ni, kasi kaya pagbagjo, pagkakitag TV. Uwa na kakitag, the world between us. Away mo, pwede mo yung tatire. Nag-away may? Wa man nag-away, nga naman day. Nga naman day? Mukha na rin. Wa may mag-away. Wa pa may nag-away. Tatire. Mm. Love you, tatire. Love you. Sauna, bibi pa ko sauna, tatire. Bibi pa. Karon sana man kadaga na. Kani angay mang Barayan. Wala na tubig, nagawas-awas dari tatire. Agila man na. Dos. Una na kaw. Ibot ang nas lamisa kay gwapo ko kamunggay. Ara ka bus Mga tambak ka do. Sakto na ni. Daghan na bagamong gay sa likod. Nanubo na pud. Naka-recover man yung patulan ay. Patulan ni nanay nga giagas bagjo. Naharos mo tanan ako, di mo malaro. Naharos ni tanan. Pero karon nabuhi siya. Daghan na mga batin-batin ay. Kanay isa, duha, tulo, to gali dako-dako. 4 5. Lami ra ba nila udon? Ada to kasi mabaw kaya ada to. Tanawa na to na. Sawa pa ni gibagjo, grabe ning kahimsog. Daghan na kadyo dahon. Lami ning patula alaw udon. Wala ka mong gaya tara to tera Tamis. Tanawa tito ada kampung ato ah. Sikit-sikit. Hala Sakari ko na nasa. bunga na, dako nagajud na sunod adlaw pwede na utanon. Unja ka ring duha. Gagmatoy pa ri. Naalagi si mabaw. Mabaw tin. Diya gagmatoy na sa lingit. Na. Uy, daghan man tayo paabot ta ning utanon na duha ka buok. Dapod. Na. Daghan jud nay, dapod nang kumbabit ya. Ma. Mao nagsalin ni Udit. Grabe. Madyo na naman ni nay. Tambos pa nag-uuk. Madyo na naman ni guys. Nami mapaabot nga utanon. Sunod simana. Sunod adlaw. Lami inig ka basta na sabaw. Bisag nilaw ira na lami taadyo na. Lami pag nilaw ka sa sinabaw nga baka. Kay kuantong baka maka-high blood. Nagikuha ang ubod sa tangad. Kaya di mamatay. Nako. Agay! Tasan. Inuo ko. Love you, tatire. Love you. Love you to. Maganda po. Ay, nido na ako tatire. Wala. Patagtugi ko tatire. Gamit ko cellphone. Dara guys. Lami din kamunggay kay makagwapa ni. Mana sekreto na ti Jijin, nga gwapa siya. Kaya sige ka kamunggay. Kami dari, mamalit na mag-isda o unay mo labay. Ay, wa may rip. Ganang unto na pa ito mag-isda. Giprito. Nga karong hapon, maglawin na po, kay sige na lang ang pag-isda. Guys, dagan unto, timbungan, karong hapon, budloy. Ugma, sana ka ugma. Tinggaw na po, umilo.
Amo kurente dari, duga-duga pa mo balik. Kasi abtan pa siguro Abril, sa ba? Kani kamong guys, sustansyado ni, wani kontra. Di pareha na ng mga basoy. Makaya blood na. Kani, bagay ni na nganing lawi, ang di ko kabuhiin. Kaya mga matikaon kay, kabuhiin mo ko na ng mga matikaon. Diba? Humara ko garo sa kamong guys, sa kaplato. Huwang pa kuno ni, is nanay. Dapat sa kuno kanigong kamunggay. Kay ko anded para magwapa. Pagwapa na gini kamunggay, tuo mo. Kaya wati Gigi naran ko pa ha. Kasi glaw ug kamunggay. Kasog ilong, taas pa nang isang ilong. Sige mo kag kamunggay. Kanang ganas udlot ranay, udlot. Kaning ganas, lami po ning ganas. Kuani. Padugong ni dugo. Gamay rin ganas ang ikuha. Bali naman ang ganas. So, kamunggay. Pwede ka mga dugo ng kamunggay. Ang dugo na kay 90 rag hapon. Ah, ganyan po. 110. 90 over 80. Lamin yung ganasa kay puwahon. Pot na narag tunoy. Managanas. Lamin yung alagbati kay humot. Di mas tayo mo ka alagbati kay dangugan. Ipon na laman yung mustasa o alagbati na eh. Alagbati. Kaaba mo alagbati guys. Lamin yung alagbati. O ito ka dapat isa ka mustasa na salin. Dako. Hindi ko kuha kadahon. Pinabalik kadahon sa 2, 3, 4. 4 kadahon ang ikuha. Lami ang mustasa kay mo rapos sa pitsay. Alagbati. Mukha ba mo alagbati? Dagdangag naman eh. Tangad. Kaya ba mo maghagkat og tangad guys? Nga na ra. Ana. Enggak. Balik tuson. Ano? Diberahan. Kiyang. Mura na og paag manok. Oo na. Maglaw minja. Agang luto. Ibutang ni kuan, tatay. Oh, daw, paag manok, tere. Ibutang sang plato. Pero tangad ay ito. Sumangin og paag manok. Pero tangad. Mutak ka to. Kubat na nagong panihapon ron. Dadar pa guys. Idingar-dengar rin lunod. Datimplahan mo ora. Nay, buwad na itang isubak na eh. Lamig buwan yung subak ko. Output nga buwad. Isubak na sa kuha nila, uy. Kaya ibabaw ba? Hindi ba, luto na ba, ipaibabaw arong humot. Wala ni guys. Kung maglawi mo, Hindi mo butang kong suga sa luma. paibaboy og kuan, potpot. Potpot nga buwad. Di man na makabagkog kay, di man nakarawon ng sabaw. Ikuha man sa ipatong ra, bukaw na. Maluto pa man sa kay ikuha man sa gulo man utan. Oh my goodness. Naon sa na human kay. Wasa may uto man ni. Bugo si. Oh. Na. Kawa-kawa sa anak. Yan na guys. Parang ilunod nagbuwad pot-pot. Hala na yung humot lagi ni nay. Wala. Masartol kita ba nga. Ibabaw rin. Di ba parat man may parat man yung buwad. Kabaw rin ho kanya na ang napagkos pala. Luwag ang lima kanugbukod. Di na ni karawon na nga. Ina. Nilaw oy nga gisubakan og buwad patot. Arang lami kaso. Tilawin ay. Ami ba?
Mami, Lasa na tuan. Buwad. ikaw na ta? Yan pala. Ang sugba isda. Aw, super isda. Haon sa tabi.